nandang tulumanon kun ako ang pasultiyon. Okay? Asap kita ha, always say a prayer. Gamay na kinipong akong gihatagan ninyo ang ato yung pag-ampo, atong pagpangaliyang, atos itong kaitasan. Thank you kay Lord. Sa mong gihatagan mong grasya, matag-adlaw ka na mo. Thank you Lord, thank you. Okay? Bueno, o si Mama Mary in taon. Mama Mary. Atong mahal nga birhen. Thank you ko sa kabayo. Atong mahal nga inahan. Thank you sa imong gihatagan mong grasya. O sa tanan, nga katawhan nga imong gihatagan, o maayong mga grasya, gigan yung kanimo. Labaw tanan atong nabaw makagaw. Thank you Lord, thank you Lord, thank you kayo. Okay. Pero ang sutan po karon tong hatagan og pagdagan og pinadakin is usa ka lalaki nga patago lang sa ngan nga Luloy. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Eksunan ang atong sender si Luloy. Kaya akong problema ba inis kamatayon taon sa kong ugang ng lalaki? Naani siya na mo, kay pinangga makinis siya sa kong asawa. Kung nga nung na problema mi no, inaniyon ako pagsugod ng mga panghitabo ha. Katikanta sa tayo yung laay pa panahon. Kaluoy ning sundalong walay asawa. Wala na'y mo kabyon sayang abaga. Labi na, ug may pamilya mo dayon, ug pangutana ay mama, hain si Papa. Si Papa atuas sa panggubatan. Kay gira dito sa Vietnam. Pagrakrak, bomba machine gun nabihan. Hintaw si Papa naigo ang iyang bogan. O karon si Papa nakiang-kiang. Kay wala na'y itlog, lugpit-lugpitan. Labi na si Mama nagmasulobon in taon. Kay wanay itlog nga sarang. O gayo-gayon ay pagkalaay gayod. Ning sundalong walay itlog. Sige nilang panghoy unay nalag katulog. Way buhat nga mahimo. Sige nalag pangago. Asawa masulobon kay way itlog pislit-pislit. Ay, tay! Tay! Asa man si Lilia, ha? Parma mo abotay nga naman, tatay? Asa man di ay siya? Duty ba ito, tay? Karoon ba ito taon mo ulit? May trabaho na di ay siya. Uy, dugay naman na, tay. Siya na di ang nanarbaho. O ikaw wa kay trabaho. Na, tayo, eh. Unya ganuli ang magkadini sabay. Waday ka mo duty. Di, upro na ako, tayo, inuudsa. Anong ita mga Lilia, tay, ha? Ano? Ay, mura maglami manggunang ikaon ang itaon unta og burger. Unsay pagtuodi mo si mong anak, tay? Murag burger? Ha? Ano kung nakasulti ka man ni anak, lo? Gusto nga ka mukha og burger, unyang ngita ang kalilya. Sabay ako papaliton. Naanay kay kwarta niya. Oo, di ano. Oo, kamarsa di ang panagsalo. Mayo ng panagsarsa, tay. Mayo naman na. Nga nung nagkaingon ko man ko na anak nga nagtuong kong burger akong naong sa akong anak tungod kay laparon og lawas ang akong anak, ha? Sa ato pa, og mangita akong supaw, ikaw di ay ka na. Nga nung supaw. Ganun naong ni mo na mura masadag supaw. Nga nung nagsupaw, ako naong tay. Kay naong ni mo na, mura man nagsupaw. Papilalay ko ang niya. Ako tay, no? Warwag yung kumilabot mo tay. Wa gani ko moingon nga nayo ni mo murag binangkal. Hello. Nga kung daw nakasulti ka mag-ingon yan, ha? Unsa binangkal ng ha? Ay, sus ang urte. Ano nakaingon man ka niya, ha? Ay, kuan, kanag mo kay kanay mo tayo, no? Gawas nga gahi kay kag-uhom, liki pa yun. Bagay bata. Ay, ayaw tayo, di ko sukol ni mo tayo. Ano nila magkamusukol? Hadlaw ka na ko. Ako madlok ni mo tayo, eh. Mas madlok ko si mong anak nga akong asawa kaysa ni mo. Ay mo dayo itong pamuspos. Nakakira ka lang, Loloy. Ay, wag ko kihaya na pagkabungot sa ito, eh. Nakakaroon pa kabot, day? Oo, nga naman. Ngita to sa tatay ni mo, eh. Nangita man siya. Abot nga, no? Masig, mangayon siya to siya palitog hata-hata. O, di ba? Fighter wine. Tinaw na sad. Badlong nga sad na. Uy, kunwa ako, uy. Porbida sa hinoon. Ako yung badlong ingnom lang ko nga, ha? Hilom, otro man sa gani kang mulala.
Ay, naon sa baya mo. Ing na nga parehas na ako, tay ba? Mainom lang, pero ginagmay. Ay, ako nito itong giingnan kini ato. Unsay ang tubag na ko. Giingnan mo na ko nga. Kano sagod taon nga. Mo inom ka ginagmay. Ay, ambutan ng tatay san. Ay, asam dahil siya. Nadihara to eh. Na, wala ni mo bantay di ay. Namulakaw ra ba na di mananghin? Ari to blakaw eh. Giyon sa ni mo pagsiguro, aber. Wa bito'y kwarta. Wa bito'y ngita to nimo. Kay mulakaw tingali to. Kay wa man ka. Adi, magtuo to siya nga. Nagtuo kung dito mulakaw. Tuwa siguro to siya kwarto. Ay, bida sa nimo. Ay, Oh, unsa ba ka? Hoy! Uy, was tatay siyang kwarto, oy. Basig asa na to ha, pangitaa to luloy. Ha? Wa? Pangitaa. Hibaw ba ya ka nga hinay na kayo tugliho? Huna-huna na lang kita dakwa to tatay. Pangitaa, luloy. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Hospital din sir. Apa salah to ninyo, sir? Tay Dubeng, Ay, kung palabi ko. Unsa ba ka? Mauna! Gaya ka magugay ko utay ko. Giingnan nga di magsigig lala ng binom yun ka. Awa na tutyo na noon ka. Kilawain ko to yung giinom pag-kondisyon. Tato, tatawa. Tay Dubeng, gaya agin di mong uuy. Di ba ka mo patuogoy? Dahil husto na lagi tao na. Dahil husto na tao. Tay Dubeng! Dahil husto na dahil. Nakurata ng ubang mga pasinto. Basig sila hinoy at akihon no. Ganani sunod. Dahil, kalma lang lagi. Oy, unsa di ay? Namatay do di ay si Doming? Oh, lagi nang. Wala nagitawag ka abot to hospital. Sige na lang. Matay na sa tayo duming. Sigaw mang mata niya dito. Uy, siga lang gihapog mata bisag patay na. Oo, nang. Sigaw yun. Wala pastila, no? Buhi pa to, siga naman ko to daag mata. Wa pa gyud di ay mapaw. Mo piyong naman kuno yung matawang. Basta papiyongon sa taga-prorarya. Mao ba? Kaluoy taon sa ako suki. Maayo ra ba to? Maitong mubayad. Pero napasay utang. Pero sige lang, quits na lang. Ayo, wata lang lang. Mabayad lang ito. Pabuta lang. Kaya ba si Dayeg mapakita itong balik mo bubayad to? Pinuang galoy. Ug maani ganito una dito ato una sa inyo loy. Inalapalig sa tatay nimo nga wa nay problema yang utang gipapa sa to nako. Mao ba nang? Oo. Oy, ing natuha ing na lang kay bida. Mahadlok ra ba ko anong patay mo pakita. Ing na lang nga quits nang yang utang. Sige nang. Ako ingon basta duaw lang to dito sa bahay. Kaya ingon man siya nga basta kuno nga ang mga tao kuno mamatay ingon sila. Pila kuno kaadlaw nga magpabilin pa yang kalag dinhi sa atong lugar. Kay mawili pa man kuno na siya sa iyang mga mahal sa kinabuhi. Unya, napasag kuno na husayon nun nga angay husayon. Sama pananglitan ng mga utang. Muadto pa na siya, rumobayad. Ay, ing nalagay nga quits na ang yang utang. Wa na say ang yang hunahunaon. Para di na say mo adto sa amo away kasabot ka. Lagi. Ay, kablak ka na. Ang kutuing nun nga, naimpas na imong utang taon. Imo lang to hinabang niya, ha? Ay, nalipaut ba akong balibos ilok, lolo? Nabungot ito. Dong, unsa o man ni nato? Di man pwedeng makuwas taga punerarya kung watay kabayad sa ospital. Ay, kablak ka. Sige lang. Pangitao na to si Consul Francis Paris Kim Tabang man to. Mga tagtabang ato sa atong kapitan. Dabasing, katabang taong itong paggawas taong patayng lawas ni tatay. Sige tong kay Luit ako sa tatay. Uy, matanggong siya sa ospital. Pila mo kung ibira ng ospital. Wag yun may tao ilay na mo. Ay, huwag magitawang may korta. Mga ito nangayo na magtabang sa tanong mga opisyales sa barangay. Labi na ni Consul Victor Lunday. O, amo nang itabangan nga mapagawas ang lawas taon sa akong ugangan taon aron matiman sa punerarya. Unya. Nansita. Nagunsa ba ka diha? Murag lawom ng mata ni mo? Ay, mataon ko ito gabi eh. O ba? Ba't lagom kayo? Sige mo kagulo na tayo duming tao. Di na lagi tao ito busita taon dire. Ako naman taon ito giingnan nga awa na quit sa imong utang ng sita. Gipapas niya sa listahan. Ako naman ito giingnan nga hinabang lang kung utang ng sita taon ang iyang utang mo. Bida, mao nga ay kablakan na. Nipakita yun di sa inyo, loloy. Nang oy. Ako gisa isultihan para li siya mapakita ni mo. Ay naibaw mo kung hadlok yung kaniya. Di na ito pakita sa tatay ni mo nang oy. Saba di oy. Lagi. Ako li siya giingnan nga quit sa ang tanan ni mong ang tanan niya mga utang dihan ni mo.
Kay, maong di na ito pakita. Grabe, pakita, gyapon siya ni mo, no? Oo. Oh, nga naman. May bayar pa siya? Wa, nagpasalamat ra. Ba, bungo si Rita. Unsa na may mong lakaw dong? Okay na, day. Salamat ang kapitan o ni Cosel Francis Paris ng ilat ang kitabangan ba. Hastas mayor po, siya may napagawas ng tatay hospital. Nya, asa naman ang tatay? Tuwa sa pranarya, day. Inighuman ato og balsamar. Ayaton to din pitaglawas ng tatay ni mo. Wala kis tatay. Bibiyaan ako tatay Doming. Kakalma na. Gusto na, ana. Ay, huwag kayo mahimo, ana. Ay, natulang tao na kita tanan. Ana, kita paingan diha. Salamat kalitas ginoo. Taas-taas itong ginubuhis di mong tatay. Kabot 62. Ang uban gali, ana. Kabot 50. Tutyo na. Mausad no? Wow, nauli ang lagi. Mausad bitaw. Relax lang. Pero Ay, binuwang diha. Pag ginay mo kagalingon. Ay, ana, ginabuhi. Why mo kabot ato din sa kalibutan. Unsa man ka ang tanan. Doon ang yoy kalabutan. Luloy. Recorded by X Thunder Gaming. Pinaagis tabang sa among mga barangay opisyalis taon, nabi na ni Consial Francis Paris sa Cebu City, na nakagawas gyud taon ng akong ugangan sa ospital. Ang nagdaan yung taon ni Spronarya taon. Unya, nasa kana. Ay, lagi taon palabi. Taon, dawatan ng taon nga sa tatay ni mo. Nagpahuway naman to siya. Yung sao naman lang kung sumingawan kong tatay. Oo niya, ang say gusto ni mo. Pero may kang doa ang tatay mo? Huh? Ayuso ko ipaduaw, uy. Di na to, hangyoon na to ang sa tatay ni mo nga, kay matod pa nila, mo kuno ng hungan ang minatay. Kung doon na kay gustong ipanugon, hungan ni mo. Ako hungan nga, magpaduaw ka kada gabi, ha? Ya, baga na luloy, sumbago tayo nung kadiya. Oo, ano ka? Badi ay, ang gawagis na akong imoy. Ibaw pa yung ka nga pinangga kayo ko. Pinangga ka na ako sa tatay. O, lagi, baw lagi ko ana nga oy, may taga-pulunarya. Ang baw na ni Hayan, tatay ni mo na ay. Si tatay na na. Ay, padali, naunsa mo tayo ay. Masig ko tayo nung kap. Tay, lumik, tay. Tay. Sulaon, tika. Ayo, bastusan mo na kilak na dire. Ay. Hilom lagi na, bidaws to ka. Pagkanaog na lungon eh. Si tatay. Sulaon, tika ro, sige ko Adi na. na kumila. Pasukon na rin sa bahay ng lumong tatay. Nanagis tatay ni Ana. Hindi na. Bida, kalma lang lagi. Dire Brad, inaya lang Brad, inaya lang Brad. Kani, asa may buta na yung lungon der. Dire lang dong, dire dong. Tay nga nung gibiyaan mo ko ni Butay. Dire dapit sa bayo. Ang kiil dito, dapit dito. Roger. Ma'am, excuse me sa mama. Tay, lumik. Hindi na dong, sakto na dia. Okay sir, salamat sir. Kaya naman may ito lang minatay sir. Sige dong. Salamat sir. Abli paligog lungon no be, abli be. Sir, Gano bantay. Ma'am, excuse me sa ma'am. Abli ako sa itong lungon dira. Ma'am, abli sa ma'am. Nara ma'am. Abli na ma'am. Tay. Day. Luy. Tabag, Luy. Ano ka? Tabag, Luy. Ano lang? Hindi natin kagay palabi mo ka. Dili. Ganong naupaw man ni tatay. Gani ba ito upaw? Kanyot. Gani ba di akong tatay? Upaw ni Gensik. Di ba may maong minatay dong? Dili na akong minatay. Sorry sir. Kailis sir. Bida! Bida! Ay, Day! Day! Kuya pa na ko ang sawa! Bida ninyo! Day, Lilia! Day! Mao ni akong problema ron. Ako mahinong asawa ng ospital kay giatake. May gani kay nadali na mo taon. Giatake sa pagkita niya nga di mao ang binatay. Usaon mo na mo? Ikihan na mo tiga prinarya. Bida. Mao ni akong asawa. Love kay ni tatay. Giatake nung tungod sa dili mao ang minatay. Usaon mo na mo? Palihog. Bam, naibabasa niya nga di mao ang minatay. Be, tabagi ko ninyo. Saman ko kami pasultihon. Loloy.
tanan. May adlaw sa tanan. Nga naman. Sa tanan man namatay na to. Good morning. Kuya Gili! Mayang buntag tanan na mga sugit paminaw. Okay, Lord. Thank you, Lord. Salamat. Mama Mary, salamat sa tanang mga pag-ampo. Ate Fresh! Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa atong mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar. Ayog sipyata pag inom ka adlaw gyud, katulong sa usa ka adlaw inom. Sa buntag, unay ka magkaon sa imong pamahaw, inom daan og sa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inig paniuto nimo maghapon. Usa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon, una ka magkaon sa imong paniudto. Maghapon ini kagabi sa di ka pamukaon sa imong panihapon, inom na pagkadaan og usa ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alang natong na problema bahin aning kidney o UTI, ayaw na mo kabalaka di na mo angayng mag-uol or makadlok. Tungod kayo na makaayo makatambal, makapalibyo na natong gibati bahin aning kidney o UTI. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney o UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang ka kapsula sa Kugon Herbal Capsule imong imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alay sa kidney o UTI Kugon Herbal Capsule. Don't panic, it's organic. O sa tanang mga tao po nila ni Ma'am Nenen Moreno, si Ricardo Moreno, o labi na gyud sa top sa Face Bayer Kal. Thank you kay ninyo din ha sa nilang Daibili o Sir Oji. O sa tanang mga tao po ni Kapitan Albert Bumpat diha sa Bilisan. Ang iyang mga tanong iyang gipagamit sa tuang Sed Liniment Oil. Kay nasayon man si Kapitan Albert Bumpat kung unsa ka epektibo kini nga tuang Sed Liniment Oil nga the best gyud kay ni nato ihapla sa tuang nga panuhot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katul-katul kuto sa bataan. Unya ilikay pagyunta sa dinggi. Kung manghaplas ta sa Sed Liniment Oil nga anhara mapalit sa butika, di ba Kuya Gili? Tinood ang mga ekson. Sa butika lagi nato papalit. Oo. Ang tinood nga haplas Sed Liniment Oil. Okay. Sa butika, wag na ibaligya sa gawas. Pili sa ari ka sa Facebook. Facebook. O ari ka sa kanang nya page sa Seed Marketing Panyawan Herbals Incorporated. Anak ka diha. Nya ato i-type lahat nga Panyawan Herbals ato i-type may gala. Ay kalimot nga i-like na to page mangigala. Makita na tanan ang mga genuine Seed Marketing products o ang mga Panyawan products mapalit na po na to sa Shopee! Kayo. Salamat kayo, Din. Bam! Ayaw mo kalimot ha. Salamat sa ayo sa pag maintain atong Celebrity Kojic Beauty Soap alang sa atong skincare, no? Dili mag-dry, dili magpugis-pugis. Ingon man, kutis porcelana, kutis artista, younger looking. Ulo na bro, itom-itom dapit sa inyong panit, diha dapit sa mikilid, baka sa inyong ilong, diha baka sa inyong aping, diha baka sa inyong agtang, ang mga wrinkles. Ang atong Celebrity Kojic Beauty Soap, na kini natural moisturizer, o dulo kini glutathione o papaya extract. I-maintain lamang, pero ilipalit na yung mga tindahan, o sa butika, yung siguruaan, ang kamong pangutana. Ayaw ako nang suruy-suruy diskalsada, ha? Kay mailad unya ka mo. Thank you. Ate Pres! Okay, ang sender na to karong adlaw, Goliath. Si Luloy, Ate Pres. Luloy. Anis Loloy, Ate Pres. Ang ilang problema lagi kay ang iyang ugangan diha po sa ilaha karon namatay ang ugangan iyang asawa purti hilaka. Nahatod ang lungon sa iyang abi nila ang lungon sa iyang papa. Patay ang lawas sa iyang papa. Patay ang lawas sa iyang papa. Pag abot yung Ate Pres, pag abli di man mao. Di mao. Insik man nga pa. Hala. Oh. Yeah. Igagaw man sila ni sa to go. Go? Ito yung pangalan na yung go. Katong guan? Alice go. Alice, oo, Alice. Uyuan mo na yung Alice go. Mao ba katong ilang ginato, ha? Yaman man nagilang patang lawas sa iyang papa. Ambot lang, asa. Loy, ato to sa kuan. China! Yaban. Abay! Ang ako dadato sa lain nun, layo ka. Maura diha, mo ni pait. Magkahanggaw sa Ipada ko Ha? Magkahanggaw po yung taga po ni Raria. Oh, gipada ko sa kwan. Sa China? Sige, huwag siguro. Pagitato niyo yung amahan na ito, dapat Layo ako, nakuyapan tao ni asawa. ma-deliver, oy. Nakuyapan. Kaya punta na niya, wak may buhok. Yun na ba? Oy, parcel, yan na.
Kuha mo nung ipugos pa dyan siya. Kaila, iyam nyo ko ito, amahan, isulti mo ito. Lagi. Imuhan ni Umahan, sa di ko mo ito upaw sa gikubal pag gudi. Nya dili gito yang aman. Lahi. Dili ate pres, di gito ba? Ana. Asa Ngano, ikaw Ay ba? ka na deliver to. O panalitan, mamatay ang usak tao di ate pres, kanang mga tangtang din bo. Dili oy. Di, yun mga tangtang, uy, kato. Mailang gud ang nawas sa inyo minatay. Ha? Ang naon, no? Ano, maklaro na. Wala. Ay, ikrimi ta niya to, ate pres, yun, nasunog ang buhok. Ha, baday. Hanggaw. Talaga ba? Ay, Saon tataw. mo ng asang ni Uy, Padong. paita ato ninyo, oy, luloy. Paita ato asa reklamo na sa piniradya. Ah. Nga dili ni among patay. Lingaw sa Ramon Lau, ani, si Ramon Lau, malingaw sa danit pres. Ha? Itagos dakit, ikuha sa una to. Oh, tuwa sa kuan. Usa to nadapita nga taguan ang Dakit. dili ka ng lugar doon na lugar di ba? Nga ato Limbo? Sige. Limbo? Kito limbo? Dili. Di sa ato ura nga makaingon nga hala ganang taguan ko no pero naa ato napita. Di naskuan sa kanang si pangalan na sa may pinamungahan. Kanang Nadailan. naaoy kanang taguan. Nya na dito pita. Oh, unsa to Unsa napita man na? mo? Sa gobyerno na? Dili katubang Sa dili ko na to? Dili dili nga na to. Dili nga na to? Nalimot ko basta noon ka na kato sa bata pa Kung, ko nga. Oh, nawa no or patay na. Patay na siya. Pero nakita ato napita nga naa dito dapito sa dira pa Pilipinas gapon to. Unsa man siya kanang gipadamgo? So gipuyag dili ko na to pasabot. Gusto Gusto to basta. Kito limbo? Lalain lang to abot na nalimot. Monkado? Sa man. hungo din sa susisyo. Baliktalan. Balik sa Ang iyang mga pota na lanay. Mao ang problema karon kung ang asawa ng ospital kay gataki, kita nga dili mao ang minatay sa makihaban namo ang puninarya kay ang akong asawa gatak. O duna sa pagpasagad ang puninarya ani nganong dili. Namo ginailista. Taga diin ning minataya unsay nga unsay address nganong pero ingon lagi itong nag-deliver nga nagkailis. Mo lagi. Oh. Ikaw na asa to. Pwede kinyong nang i-question dito. Asa siya nasa kung mga barangay nga mag-careful sila nga mag-deliver lang minatay. Ayaw nang dili mao. Kaya sige tagtuwan hindi lang kay dili di mao. Dangag putong taga-punerarya oy. Unya kanang Sir Luloy tamag-tamagin lang ng imong asawa pod nga kanang ila kay siya magpadala po siyang gibati kay tanawan siya noon may gitaki karon. Apan doon na tayo pang ambit regulat, no? Wari ka dire sa Marcos 9, verse 39. Ayaw ninyo pagdidi kay way tao nga maghimog milagro sa akong ngalan nga makasultig dautan mahitungod kanako. Kay ang dili bato kanato, dapig kanato. Mao ni tubag ni Ginoong Hesus. Mao ni Evangelyo gapon no. Ako ning gibasa tungod kay ang kaning akong gibasa nagpakita nga ang mga tao unsa gyud ka loyal dito ni Hesus sama sab ni Lilia nga unsa siya ka loyal siya papa. Diyon niya pagpakita pagmahal ngadto siyang amahan. Apan mao lagi kanang sultila pod sa loy nga dili siya magpalabi pud tawas sa karon mo nadaot no. Ang importante ani kita ang tao taliwan ta man gyud aning kalibutan. Mamatay man gyud kita. Ang importante nga maayo bag binuhatan ng imong papa o man gibutang og di ba maayo unya si Lilia sad nga anak, maayo sad kay nagmahal gyud sa tagamahan kay magdaog. Unto si dadon supaw ba ti kon dadon so di mahal pud niya. Supaw dili burger to yung burger. Burger. Ang ako nakita sa Sukilanon nga kanang ang gipagkita sa anak yun sa niya pagmahalang iyang amahan o ang amahan nga to sa anak. Kay og ari ko ka diri sa Marcos gihapon niya dapit na diri tumoy dapit na diri sa verse 48 gingon magudiri kung panalitan doon tayo mga daghang kalapasan itambog kita sa impyerno kung doon na kita daghang kalapasan nga matot pa didto dili mamatay ang ilang mga ulod og dili mapalong ilang kalayo. Apan balik ta sa imong puntana pakihabang puninarya susihan na ninyo ipanguntana na ninyo og labi na karon kun ang inyo na bagyo minatay mo nadadiha Goliath di ba? Ngano ngawa mo magtamod sa listahan sa delivery. Asa kinsa unsa, di ba? Pwede niyo ni punta dito sa barangay kay dili man lalim oy napabukad sa lungod pati natong minatay dili dai mao. Imbis noon nga kanang kita mo ikon makir mahapugwat nga tong kabuhi. Dili man mao. Bitaw. Papagwat ay. Para na ako ang kaso, ilis lang, iulit ba? Ay, uli lang na. Pero ako pa dito Goliath. Dai, ipauli na. Dai, ipauli. Pero ako pa dito Goliath. Wala problema. Italaw na kung manatay dili mao. Itapiyon kong kabot mabuhi man. Dagan salamat ang pala ka tiyan to dalawa. Kung ako ang puzzle, Tihon.